na kuan jud ko diri guys sa kanang mga buwak ni ma'am kay mga lagmi. Nag-vlog ka? Mga lagmi ka, jo nakailan ako ring tag-iya sa mga bulaklak oh. Hi ma'am. Hi. Gani hara jud kog libot-libot taning mga kanang imong mga kuan ko. Giganahan jud ko ma'am ba. Vlog ka, okay. Ko nga, uy, kanami man anig natay kwarta oy. Makahanjo na ta ni ma'am anig mobalik ta puhon makasweldo. Mupalit jud ko ana kato jud ahong di ko ana na kay ganahan ko ana. Mga mahal. Mga mga tanong. Ano siya ko gihan tag-iya. Nami mabisi nga mahilig og mga tanong. Bitaw ma'am. Sa amo ang sa amo ang strawberry farm. Sige ma'am, i-promote ma'am kay basin og may makakita sa akong vlogs nya. Mupalit sila anhi. Mga collection na mga bigonya, sige sa gusto. Kaya akong vlogger, ako ning pa live silingon di ay ning vlogger ani. Sige, mag-ano ta. Tapos siya og tanong. Gusto jud ko kanang naamang ko daghang plans pero mga kuan ra common ra si ma'am. Mga barato ra tag 50 ra, tag 20 ako pong pinalit dito sa mga silingan. Si Florami. Unsa na? Danam inom na ko ng tubig. Uy, sikat na to si Florami, ma'am. Arang sikatan na to si Ja. Ako bago pa ko ga vlogs. Si Florami, daghan na ko siya upuan. Mo inom ko no rehong anak-anak sa mangita sa tag tubig. Sige. Palit sa may arig tubig, ma'am. Okay, sige. Nag-vlog daghan na nag-vlog din nanay to nagdala ko basket diri. Mubalik ra ko ana.